Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Alert! SED Alert! Huwing magmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Presidente Bagyo. Kailan edad ni mo karon, Father? 76 pa. Sabay, bation ni mo kung makahaplas ka sa liniment oil. Makayaw sa atong gibati. Sa ang gibati dahil ni mo, Father? Kanang balong kang panutod na natin mga bation ginagmay sa atong lawas. Huwag mo ko ilaing mo dali haplas. Sidlin ni Minuel naman. Ako man ko karpintero man ko sa furniture. Sa dugay-dugay na ko nga gamitan na ginoon. Sidlin ni Minuel. Ano masamad ni? Butaan din naman na pilot, mawa din dugo. Automatic. Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating
sa buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Ano ni dong? Nagkita manggod ming mami nimo. Usa? Di noy. Sa karsada, nag-drive siya sa imong sports car. Unsa? Og ni apay. Kaila di ay sila sa mami ni mong Sir Mike. Og di lang kay simple ra kaila. Managuya pa yun sila! Unsa? Tarong ganit diyan ay gulyat. Tinuod lagi. Kumutuon ako. Og nakita kasab ni mami. Wow, ikago ko sluyo sa backseat. Unsa? Paminaw ha, kay sugil lang di ka sa mong lakaw og unsay mga panghitabo ha. Ini ang mga panghitabo dong Sandro. Ngano gi-drive man ang amigo ni Sandro ang among sakyanan? Nah, we are the same ragyod Chairman. We don't know the answer. Unsa na gisulti ko ni mo, Yaya? Di ba nailad na sab-an ng mga kailan ni Sandro ang akong amahan? Oh, ha? Daan pa ko, di ba? Giilad ng mga tawhanang akong amahan. Unsa? Ambot unsa kalaog mga laway ng mga tawhana. Nga kung unsa tingali isulti ni Daddy, madagin si Daddy nila. Ay, dili sa tingali, day, uy. Sa dili, Yaya. Nahibaw ka ba unsa ka-importante ng sakyanan na kan Daddy? Tungod kay ilang sakyanan ka na ni Mami, may sentimental value na nila sa akong amahan o sa akong inahan. Unya gipahimos na lang anang yamuk-muk og naw nga amigo ni Sandro. Og di pa ka maong muamping sa sakyanan. Ha? Suma! Nangaigpot na pagpahunong niya sa sakyanan. Nga halos na lang ibangga na lang. Basin og, kasi aron lang dun gulyat, day, uy. Mong nagdali. Unsaya? Ay, sabta sa taon, day, uy. Dili ba lalim mga mubati tag-ingon anak, day. Pero ang pangutana, nganong ang amigo ng Sandro ang nag-drive sa maong sakyanan? Why ask me lagi, uy? Ngano ako may pangutan, unday? Why not ask your father? Oh. You call your dad so that we will know the answer. Husto. Ako cellphone, be palihog, be. Akong tawagas, Daddy. Si Charmin kini. Lagmit na abot na si Don Goliath sa ilang subdivision. Hello, baby. Unsa ning itabuha, Daddy? Nganong ang amigo mang Sandro nagday ning atong sakyanan? Oh, naabot na diha si Don Goliath. Don Goliath mo, oy. Nailad ka gid og maayo ang mga tawhana, Daddy. Unsa ilad gud iha, Charmin? Suma! Nganong misalig ang ipada ining way buot ang giampingan tag sakyanan, Daddy? Iha? Hibaw kung importante kay nimo ning sakyanan, Dad. Unya gisalig lang nimo aning haras kay mudag sakyanan, Dad. Unsa? Unsay haras ba? Hibaw ka ba, Dad, ha? Halos ibangga sa amigo ni Sandro ang atong sakyanan pag abot diri. Naunsa naman ka, Dad? Imo lagi tugutan ning tawhana nga abusahan ang atong sakyanan. Wala ko'y labot kung abusahan sa pagdaan ni Don Goliath ang iyang sakyanan. Unsa? Iyang sakyanan, Daddy? Gibaligya ko na kang Don Goliath ang maong sakyanan. Unsa? Unsa gibaligya mo, Daddy? Yes, iya. Ako nang gibaligya kang Don Goliath ang maong sakyanan. Unsa? Kini si Max Urban. Kape nga gipaabot sa masa, Sid Panyawan Coffee, pait ang panlami iyang timpla. Sid Panyawan Coffee, para
mga batanon ug tigulang. Sid Panyawan Coffee sa panglawas makatabang. Sid Panyawan Coffee, kaping nga pangmasa, kaping dili mahal, gaan sa bulsa, sa grocery ayaw ninyong kalinti. Ang Sid Panyawan Coffee, paborito ni Lolo ug ni Lula. Sid Panyawan Coffee, tilawi lang aron mo tuo ka. Sid Panyawan Coffee, pila kahigop lang mo baskog ka. Sid Panyawan Coffee, sa quality kontento ka. Produkto sa Sid Marketing Incorporated. Dad, kay posible ko na. Hibaw ko giun sa mo pag-amping ang maong sakyanan kay inyo na ni Mami. Unya imo lagi baligya? Sayang ang maong sakyanan nga napundo lang sa grahe, baby. Wa ko lang kini magamit sukad lang nga nawa si Mami mo. Mao nga ako na lang kini gibaligya. Kay madaot unya kung dili kini gamiton. Dad, nakadawat nako nga wa na si Mami mo, iha. Mao nga okay na nako nga akong i-give up ang maong sakyanan sa laing tag-iya. O nagkauyon mo sab kami si Don Goliath. Nalipay magani ko nga na-dispose ko na ang maong sakyanan. Dili kini masayang. Okay, Dad. Mao man ka. Bye. Oh, Day, unsay suting daddy nimo? Di ko makatuo sa nahimong desisyon ni Yaya. Huh? What is all about man ang desisyon, Day? Kibaligya ni Daddy anang Goliath ang among sakyanan. Oh, what? Hibaw ka kidaya unsa ka pinangga ni Daddy ang maong sakyanan, di ba? Importante kaayo ni niya. Kay ilan ning Mami nga sakyanan. Basta manggawas o mag-date sila si Mami, mao gid ila gamiton. Maong giampingan gid ni Daddy ang maong sakyanan, di ba ya? Basin tungod kay wa nay gamit ni Daddy nimo ang maong sakyanan, Day. Kay sukad lang nga wa na si Mami nimo. Wanam sa kukakita ni Daddy nimo, gigabit pa na niyang maong sakyanan. Mo iyang katarungan, Yaya. But in the other part, unsa? Sa laing bahin ba? If it's that so, Day Charmaine, kung maumang gani na, dato gud ay kaayo na si Don Goliath. Ha? Naka-afford gud siya og palit sa inyong mahalon nga sakyanan. Unsa? Dato gud ay nang apikig naw nga kanas Goliath. Pero kuwang ko sa pagtuo, Yaya. Ha? Na, nakapalit na sa inyong mahalong sakyanan. Magduda ka pa nga dili tinuod nga dato si Don Goliath. Basta kay kuwang ko sa pagtuo, Yaya. Mahibaw-an ko raman unya ning tanan ba? Inday Charmaine. Mao ba dahin ni Goliath? Mao rin na hitabo. Mao? May gani kay wa ka gigit ing Mami. Aporting tago na kusli yung sakyan na, no? Saon ka kung Mami nung kit. Ano pa ko ato, no? Bulgar yung drama na to sa kakto. O gibati na ko dong, no? Minyo na ko sa Mami ni mo. Siya? Oo. Usayin mo? Anong naabot ng tarang tapi ka na eh? Okay, nakita na ako. Bisag gali ko nila nga. Mikidlap ang mga matang Mami ni mo. O sa akong pagtuo, may feelings pa siya ni Sir Mike! Unsa? O lagi. Nausab laging tabas sa iyang naong ganihang nagkita sa Sir Mike dong. Sa primero, nagasuasong ilong ni Mami ni mo sa kasuko. Nganong gibertikan ko no siya. Apan sa diyan nakita si Sir Mike. Ningi si Mami ni mo. Ang yang si abots dong kan. Unsa? Mami niyo, lagi na kung sa Mami ni mo. Ano dong awaya. Sir Mike pag yun porbida. Noy Goliath. Nalimot man ka ni sila nga ni Arako din silang bay. O nabati ko ang tanan nilang ipanagsultihan. Murag nalimot gud ni sila nako. Walang sila mahibaw nga na ako sa tunga sa mga panghitabo silang kinabuhi.
bulabugon ko gani ning ilang istorya, be. Murag di maging kumakato sa lamang gipanulti ni Gulyat. Kada si mami sukad nga mamatay si daddy. Maihap na lang higayon nga, mukatawa na. Oo ba, sinong nabuhing dugo niya pagkakita niya sa pag-usab ni Sir Mike? Inlam yung tingali ka na sa mami ni mo kani Anto ni Sir Mike dong, apa na minyo lang siyang daddy ni mo. O karon nga nagkita sila, o pulos na biyuda, okay na, magkadayo na sila, pagkasal na sila. Noy. Oh! Ang di magpakasal nga, uyab good sila sa una. Di, natural, yun na, di ba? Sa tanaw. Kinsay nagpakasal doon, Gulyat? Ermita niya bro, ganina na ka diha? Oo, murag nalimot na lang yun mo nga niara ko uban ninyo ining usa ka bay. Nabati mo ba mong panagsultihan, Erbitanya? Oo. Sagap kay nako ning dako na kong dunggan. Bisan pag di mo gustong makadungog ko sa inyong gipanagsultihan, naibawot akong daan. Oo. Unsa? Unsa ba ka? Malalagna ka? Sobra pas manalagna ning akong power. Og nahibaw man gani ko nga naas imong unahon na aron Sandro. Unsa? Ermita? Ayaw kabalakaan lang niabot si mohunahon na o kabalaka. Kay pwede raman mong mag-double wedding. Ha? Nga naman di ay magdayon silang mami ni mo si Sir Mike. Unya magdayon pod mong si Charmen. Maulay ginahon na ni mo, Dong Sandro? Akala ko'y di handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, okay tagal ko